How to become an agent, that's the big word, agent of unity within the church. Unsaon man nga mahimo tang ahente sa pagkahiusa diha taliwala sa iglesia. Now first, ang isa sa mga major missions ni Christ sa yuta ang pagtukod sa iglesia, church. Gawas nga iyang mission, mamatay siya sa cross para mabayaran atong sala. Pero isa sa mga major purposes ni Christ sa yuta is ang pagtukod o ang pag-establish sa iglesia niya. O ang church mo inipadayon karon sa buluhaton ni Christ sa yuta. Ma-imagine ni mo kung walay church naglungtad, walay mga preaching sa gawas, walay mga tao nga nagawali sa Word of God, walay transformation ng tao, ang tao mas magkadautan. In fact, dako kayog tabang ang mga churches ni Christ karon sa ato ang community. Tungod sa mga churches, daghang kinabuhi ang nabag-o, daghang mga drug addicts ang na-rescue, daghang mga badlungon sa community ang nausab ilang kinabuhi tungod sa mga churches nga gigamit ni Christ pag-transform sa ilahang kinabuhi. Ang church kinahanglan siya lig-on. Ang church kinahanglan siya fruitful, mabungahon. Kay mo na i-design sa church, isa ni ka-living organism ang church. Once buhi gani ka, naagyoy paglambo. Wala gani pagtubo, patay na siya. So isa sa sign nga ang usa ka butang, buhi, naga-improve. So ang church dapat naga-improve, ang church naga-expand, naga-multiply, ang church pod lig-on. Pero isa sa pinaka-essential need para ang church mahimong lig-on, fruitful, successful, o victorious, ang unity. Panaghiusa. Bisan asa nga aspect, any group, any organization, any institution, once walay panaghiusa, hinihinay maguba yun. Arita sa atong government. Gina-aim sa atong mga government officials nga magkahiusa ang mga Filipinos. Kaya kung nay panaghiusa, nay strength, nay kusog, di basta-basta maguba o nay kadaugan. Muna bitaw, dugay mo improve ang isa ka government if daghan kayog sigigrali. Daghan kayo mo-oppose, daghan opposition. So anita sa church, the most important group sa kalibutan ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoong Hesus. Wa nagilain pinaka-importante para sa Ginoo ang iyahag yung church. O isa sa susi para ang church mahimong united, magkahiusa, mao ang gugma. Love. Love. Mao yung si Christ, the greatest commandment, love God above all things. Second greatest commandment, love your neighbor as yourself. It is always love. Once na I love, na I unity. And once na unity, na I strength, na I kadaugan. Now, si Apostle Paul, ang writer sa 1 Corinthians, muna yung first letter niya sa Corinto, ingon niya sa NLT nga version, ha, modern version nga Bible, live in harmony with each other. Harmony. Mura bitaw guitar strings. Sa guitar strings, nanay 6 ka strings. Nanay 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th. And matag string, lain-lain sa tune. Ang first string naka-tune sa E, sunod B, sunod G, D, A, and E. Lain-lain sila tune. Now, kung dili ni mo na i-harmonize, magpataka kag tuyok sa tuyokanan, in-extram ni mo na dili music. Dili music paminaon, noise nun siya paminaon, saba. Pero kung imo nang i-tune ang guitar, gamay ra kay nagdiferensya. I-tune ni mo nagbaayo, inig-play ni mo sa guitar na ay music nga imo madungog. Nindot paminaon. Otherwise, kung wa siya na-tune ug maayo, saba paminaon. Dili na ma-appreciate ang music. Og ingon ni Paul, dapat nay harmony sa church. Sa church, kinsa ang church? Kita. Nganong na kinahanglan ang harmony? Ang harmony,
kinahanglan siya if naay mga nagkalainlain nga mga kahimtang, differences. Same sa guitar, na tune E, A, B, lainlain nagtono. Sa church po, lainlain tag-edad, lainlain tag-rasa, gipadako or background, gipadako, lainlain tag-kinaiya, lainlain tag-hilig, lainlain tag-balay nga gidak-an. So kung dili ta mag-harmonize, dili gid ta managkahiusa, dili mulambo ang iglesia. Mabitaw na yung mga churches nga ma-divide tungod na kay walay harmony sa sulod. If walay harmony sa sulod, it means walay unity sa sulod. Kung walay unity sa sulod, walay love sa sulod. Yes, gibugkos ta sa doctrines, doktrina, pagtulunan, pero part sa doctrine ang love. In fact, ang pinaka-core center sa doctrine, love. Love God above all things, with all your heart, soul, and mind. Love. So ang love ay pinaka-sentro. Ma-harmony, ma-properly, ug tudlo ang doktrina kung gikan ni siya sa basis sa gugma. Nasabtan? Kung kang ang doktrina gani, dili base sa gugma, magsige na natag pangataki o pang-debate, pang-insulto o tao. Nasabtan? If ang doktrina dili ma-properly handled sa love, diha ta magsige panira, may muna tong legalistic na ng kayo. Magsige natag pang-judge o tao, aside na ng kung as long as healthy lang siya nga discussion for the sake sa topic, walay problem. Pero kung magsinatag pang daot, pang naong diya, mag-atutag highway, mag-debating mga churches, nga dili na sa proper way, doktrina pero motivated, dili na sa love, out of pride na siya. So kung love ang atong isgutan, tanang butang properly ma-handle yun, mapahaluna yun ang tanan. Amen. Mauna dapat ang church, ingon si Paul, let there be no divisions in the church. Dapat walay panagbahin-bahin. Ang division ng ipasabot niya is conflicts, stripes, panagbingkil. Of course, naman kita division sa discipleship, layang ladies, men, and youth. Pero ang conflict ng ipasabot ni Paul, katong destructive ng division. Rather be of one mind, united in thought and purpose. Gusto ni Paul og unity. Gusto sa Holy Spirit ang church managkahiusa. Now, unsa man ning word nga agent, ahente. Ang title na to is How to Become an Agent of Unity in the Church. Unsa man nga mahimot ang ahente. Ari ta literally ang trabaho sa ahente. Agent means a person who acts on behalf of another person or a group. So ang ahente di ay ikay representative sa usa ka tawo or usa ka grupo or usa ka kumpanya. For example, usa ko ka ahente sa produkto sa soft drinks. For example, ha, familiar naman mo ani. So ako'y ahente sa produkto sa soft drinks. Moingon din ko sa customer, ma'am, palit kani nga soft drinks. Nindot kayo ni tanang appreciation ako sa company, isulti nako kay ako'y ahente, representative ani nga kumpanya. Buhaton nako tanan para sa kayuhan sa kumpanya. Munay agent. Now, niingon akong customer, ah, nakadungog ko ana inyong company nga di man daw nindot inyong soft drinks diha. Di man pareha sa Pepsi o kuhan Coke nga iniinom nimo, mamahit gyud. Inyong diha mura ra man sa juice. Nakakita siya negative sa akong company. Isip agent, ako'y mo protect sa akong company. Ako'y mo protect, ma'am, kung nakadungog ka, anak, pero among pangitaan o pamaagi, kung tinuod man, pangitaan o pamaagi, paabot ako sa management, nga masulba din, na himuon na mo ang among soft drinks nga, inyo, mamahit, among manumbag yun. Gusto mo, anak, inyo, manumbag yun, mamahit raman tong Coke. So, ikay mo protect sa image. Kung makadungog kag negative, ikaw na musulbad dayon nga dili siya makaabot dito. Nagets? Agent? So, kita ang ahinti sa church. Nga ang church ma-maintain na to ang unity, ang harmony, o ang strength na to din. So, if makadungog tag negative, di po di mainun, di na tinuod. Dili po. Kung tinuod man, sige, pangitaan na to gwe nga mahimo tang part
sa solusyon. Ang pinga na to ang image sa church og ahente ka sa imong igsuon sa pagtuo. Pasabot niya na. Nga kung naniduol ni mo, uy, kadungog ka, si kuan daw ba kay tagsara maligo? Nakabisan na, no? Ikaw po, para di sa malain, uy, ayaw ana, uy, maritis na. Sige na sang chat na ko nga naligo siya. So ikay mo protect in behalf niya. Nasabtan, agent ka sa imong igsuon sa pagtuo. Kay mo sugutag sa dili ta perfect dinhi sa church. Ayan ay mas masabtan pag ginato na niya. Kita na mo protekta sa matag usa. Now, so the question is how to become an agent of unity. Unsaon man nga mahimutang ahente sa panaghiusa sa iglesia. Number one, focus on things we have in common. Focus on things we have in common. Now, sa church, daghan gayog mga linain ng mga butang. Nay group, nga ilang hilig in ani. Nay group, ilang hilig in anak pod. Diba? Bantay mo din, guman na tog simba. Na magpundok-pundok, na hilig og music, saba gani mo, si katakanta pa din, wa na kontento sa special number. Napoy pundok dito sa mga oldies na to, ilang topic kay mga food supplements, ano man ang mga, kanibito mga nanay, mga gipang mo, kung sa'y mayong herbal ni mo, uy, kanikay, nawa akong arthritis, ano man na. Ari po gas mga secular level, mga professionals, uy, unsay bagong work ni mo, ano na sila. Uy, nakatilaw na ka sa bagong coffee shop diha sa bagong milkihan. Muna yung mga ilang topic. Ari po kas mga high schools. Uy, cute kayo si Kuan ay. Di ba? Kita ka sa iyang vlog. Cute. Mga cute-cute nilang topic ka ni mga youth na to. Lain-lain bangod tag background. Lain-lain tag differences or dagan tag differences sa church. Pero ang point din ni is, ato di na to entertainon ang mga butang nga maka-cause og division. Amen. Atong fokusan ang mga butang nga makaayo sa iglesia. Nagets? Ayaw sugnuri ang usa ka butang nga kay baluka mo sila ob yun ni. Ako ni sugnuran sila ob gid na. So sa imo palang daan imo nang i-stop. Mahimo na tang part sa solusyon nga di pa makaabot dito sa pinaka-core sa flame. Focus on things we have in common. Now, ingon ang Ephesians 4:4-6. Ako din gi-preach kay abi nimo, dili atakihon ni Satan ang church nga walay potential mo grow. Ang dead nga church, nganong atakihon man si Yawa nga patay naman ang church? Nganong atakihon man yang church nga walay potential mo grow? So kita sa church, mangandam ta, best defense ang preparation. Mangandam kita. Kay tanang church, abin mo sa end of time, ang churches mo'y ginalubog ni Satan. Yes, basang Matthew, basang Revelation, ganing isa sa sign sa end of times na hapit na ginubalik si Christ, ang apostasy. Daghan kayong mubalintong sa ilang pagtulunan. Daghan kayong mubak out sa tinuod na teachings. Daghag churches nga magkagubot. O isa na sa ilanan sa duol na kita sa katapusang mga adlaw sa pagbalik ni Christ. And daghan, yes, tinod, daghan sa mga churches, kung aware mo sa mga churches, sa news sa mga churches, nagkagubot, daghag mga church associations nga nagkagubot, daghag mga doctrines ng gawas nga nagka-cause o divisions, ginalubog yung maayo ni Satan. Lubugo niya ang church nga naay potential nga mo-grow. Kana ba nagtanaw ni Satan, iyay delikado ning FMMBC da. Niwang-niwang na nilang leader diri pero murag nanimabtan. Nanimabtan. Ako ning lubugon be. Oh. So, kanaw niya, ay murag himatyo naman ning church sa sagdaan na to na, di kumahadlo ka na. Pero church nga naay potential mo produce og dagang preachers, potential mo extend og mga ministries na potential ng mga leaders, lecturer, teachers, lubugon gina ni Satan. And I don't know unsay gi-prepare karon sa kaaway nato, ha? Dapat i-anticipate nato nga nagid say giandam aron naatay best nga preparation.
And ang atong ampingan, yes, ang unity. And this is the first thing, we need to focus on things that are constructive. Things in we have in common. Makaayo na tong tanan. Awa God si sa Book of Ephesians 4:4-6 and LT akong version. There is one body and one spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. So makita na to din ni si ang punto din ni Apostle Paul, isa lang atong faith, pagtulunan, isa lang Holy Spirit, isa lang baptism, isa lang ang Lord, isa lang ang Dios nga atong giserve. Gipakita din ni Paul ang importance nining mga butanga, labaw pa ni sa atong education, labaw pa ni sa relationships, labaw pa ni sa greatest achievement na to sa secular. Ingon si Paul, naani mo ang pinaka the best ng mga butang na. Naani mo ang panaghiusa diya sa iglesia. Mo ni dapat na itong mas fokusan. I'm not telling na di na tamo entertain o ubang butang. Pero ang ato bang mas tagaag pansin ang atong giusahan diha sa iglesia. Now, kinumdum bitaw ko sa isa ka story, ako naman i-share ninyo. Ang church gitawag ni Colossians 1:18 og body ni Christ. Kita ang spiritual body ni Christ. Si Christ atong head, kita ang lain-lain nga mga member gitawag tag body. And sa atong body, lain-lain yung parts, nay kamot, nay mata, nay digestive system. Ang makita nato kasagaran nga kugihan ang kamot, trabaho, kayod, mata, kugihan pud si mata kay sigilag pulaw. Ang ba kugihan pod sigilag kaon, ang tiil kugihan pod kay bit-bit niyang tibok na to lawas. So kung makita ni mo murag naa lang sa outward kugihan gid ni, pero nay mga butang nga wala na to nakita nga kugihan pod nga nagfunction sa tong body, digestive system, ang atong mga intestines dinhi ginagaling atong pagkaon. What if nang luod si kamot, ingon si kamot, kini si digestive system. Wag ko kita nga nagtrabaho. Di man kita agad si kamot. Kadungog lang ko nga nasa sulod anang tiyan. Pero ako kabalo, unsa yung trabaho. Nagsila ni dawat sa atong gipangkaon. So si digestive system, wala siya ni function. Nang luod. Oh, wala na ni simba si digestive system. Wala na siya ni simba. Wala na siya ni special number. Wala na siya ni function sa church. So ni tabo, wa nagigaling ang pagkaon. Kaon kag humba, kit-kit kag kanang dalupa pa ng mga bisod tunaon. Sa pa? Bakasi. Kanang kanabitang sinugba nga nukos nga wa panatarog luto. Wa man tunawang digestive system. Bahala mo da, di nako. Di wa na tunaw sa itabo. Nagsakit imong lawas, tingala ka, nasikag pang dugab nga, lahi naman akong gidugab, gihilanta na ka, nagkurog na imong lawas, kay wala ni function si digestive system. Din dito na to na-realize di ay, nga although natay mga wala nakita nga nag-function, pero sa ilahang kauglingon, nag-function sila behind the scene. Amen. The same is true sa church. Basing nagtuo mo nga ang nagalihok na to sa church, katulang atong mga song leader, MC. Ang makita ba na to din ni Permis, sila Brad Weng, Brad Winford, Brad Rufino, Fanuel, mga men na to, Brad Ayan. Sila yung kasagaran na to makita sa church. Basing nagtuo mo, sila rin nag-function. Daghan kayong nag-function sa church na wala lang ninyo nakita. O di na kinahanglan po sila i-mention. Silently nag-suporta sila sa iglesia. And once di sila mo function, damay ang entire church. Ikaw, once dili ka mo function, damay ang entire body. Nasabtan? And muna sa ang church. Muna si kamot, instead mo reklamo siyang digestive, iyan na lang hunaw-naon, kanya kong gibuhat, para nila sa kayuhan sa body. Si digestive, bahala na sila, basta para nila sa kayuhan sa body. Function, kung asa ka effective, asa ka malipay, asa ka gitawag sa Ginoo, para kayuhan na sa body ni Christ, kayuhan na sa Dios. Amen. Okay, number two. Realize we must continually work at unity.
realized we must continually work at unity. Kinumdum ko sa wall of Jericho, you know, trivia, the oldest city in the world ang Jericho. Yes, nakatunan ako na naging mga adlaw, kita kong dokumentary. Na-mention ang Jericho sa Old Testament pa lang, Book of Genesis. Sa Book of Prophets na narito. Gani ang unang giguba ng wall sa Jerusalem, sa Israelites, ang wall of Jericho. Before nila sudlon ang promised land, ilasang gubaon, ilasang pildihon, ang unang city, ang Jericho. Og mapildi nila ang city kung maguba nila ang wall. Ang wall sa Jericho, duha din siya ka-part. Maguba nilang isa, napay ikaduha. Dili basta basta. And yes, sa leadership ni Gideon, ila lang gituyukan ang city. Once a day, tuyok. Isa ka daw, tuyok. Ikatulo, tuyok. Hantod, seventh day, pumba nilang tuyok. Misagit sila, mitblow sa trumpet, o ingon ang Bible, hapla gid ang wall. Na ground zero gid ang wall, mura sa mura gibumbahan ba? Tingala sila, guba ang wall, unya nakanindot pa gyud kay ang mga sundalo sa Jericho nagunay lang sila og pinatyanay. Wa gi-atake ang Israel. Nagunay lang pinatyanay, wa sila kabantay, hantud nanagan sila na conquer sa Israel ang Jericho nga ilang gibuhat tuyok-tuyok lang. Indot ang taginana lang no. Natay yuta palito ni atituyukan lang nato once a day. Ginoo kaning yuta dia daghang yuta dia sa pahak pa. Oh. Mogurong gitawag nagpahak, dagang pahak-pahak na yuta ba? Nangita tag dako-dako nga building pohon na yuta. Ato lang tuyuk-tuyukan, ikapitong adlaw, sagit ang tanan. Mag-media guro tag kadali. Pero, kabalo mo sa secret sa ilang strength, ang ilahang unity. Duha ni, literally o spiritually. First, ang challenge sa Ginoo nila, inituyok nila sa wall, walay mutingog. Mugini, unang kondisyon. Nganong dili kinal mutingog? Kaya kung nay mutingog, negative yun. Eh, hilig biya ang tao pangutana. Nganong nagtuyok man ta? Diba? Once na ni isa ka question, mayingon butong isa tapad, bitaw! Hantod, dagane. Ganin na pa po may sigunahon na ana. So, ingon ang Bible, ingon ang Ginoo, leadership ni Gideon. Ayaw sila patinguga. So wala gi Joshua, sorry, leadership ni Joshua. So sorry, it's not Gideon, si Joshua nag-lead ang time. Walay mutingog. Sila nagtuyok, marcha sila every day. Idigtuyok nila, marcha. Mabito din ay mong marcha, marcha, gagmay nga sundalo, mas gagmay nga sundalo, pinakagamay nga sundalo. Pinoy mga gagmay mong Pinoy. And yes. Literally inig-march nila every day. May imagine na pila ka thousands of Israelites ang pag-move sa ilang tiil every day na tandog ang mga foundation sa yuta. According sa mga archaeologists, sa mga scientists, nga dako king factor ilang pag-march sa every day. Kiniingon ni Joshua, left, right, libuan ka mga tao magdugag bundak sa ilang tiil. Bang! Bang! Sige, bundak-bundak every day. Dako kayo pila ka kilometers ang wall of Jericho. Pag-abot sa ikapitong adlaw, matod pa sa mga scientist, naguba ng foundation sa wall sa ilalom sa yuta. Sa ikapitong adlaw, pagbundak nila sa ilang mga tiil, wa na, hinihinay nagka-dislocate ang mga foundations. And sa una ba, ilang foundation, bato lang ito nga na yung mga clay. Oh, di para karon nga mga metal. So sila, bato lang mga clay. And pag bundak nila, siguro, dito nga time, gamay na lang tayo o guba ng wall. So pag ikapitong adlaw, naguba ang wall, kay nagdungan sila tanan sa instructions sa Ginoo, munang dali nila na conquer ang Jericho City. And yes, inana ang power sa unity. Once united ta, magdungan ta tanag hatag sa atong talents para sa Ginoo. Dili na to idalo atong abilidad, atong nakamahuan para sa Ginoo. Dili na to idalo atong resources, kaalam para sa Ginoo. Dali gyud mo grow ang buluhaton sa Dios. We're not doing this para sa benefits sa inyong pastor or kinsang leader. No, para ni sa Ginoo o sa iyang buluhaton. Para man ni natong tanan, of course, primarily sa atong Ginoong Jesus.
Once magdungan tatanan dihag pagamit sa buluhaton sa Ginoo, dali gid ang work, daghang tag makangker nga mga oppositions. Tanawa, Ephesians 4:3. Ingon si Paul, Ephesians 4:3, make every effort to keep yourselves united in the spirits, binding yourselves together with peace. So mangita ta, maningkamo ta para ma-preserve ang panaghiusa diha sa iglesia. Kumuad to bitaw tag eskwelahan, kamo kabantay, kani practical ni siya, practical, very practical, makarelate ang tanan. Lahi tag attitude sa balay, lahi pod sa church, lahi sa trabahoan, lahi sa silingan, lahi-lahi, depende sa tao o kason, dapit. Sakto? For example, wadto tag eskwelahan. Kung wadto kag eskwelahan sa una, imong dadun ang mga gamit para sa eskwelahan. Imong i-ready samtang nasakay kag jeep padung sa eskwelahan, imong nang i-ready imong mind sa mga unsa tong topic na mo gahapon ha, unsa tong assignment ha, kinsa tong akong gisundugan, sakto ba wa ba na napilangalan yag apil. Imong gi-prepare imong kaugalingon sa imuhang adtuan, sakto? Oh, inigadto ni mag eskwelahan, dili nimo bitbiton ang mga gamit nga pambalay. Di no bitbiton imong labhonon sa eskwelahan. Abot matuog eskwela nagbitbit pa kag hugason nga plato. Wala, kay pambalay ra na sila. Nasabtan. Naay proper preparation, proper attitude sa lugar nga imong adtuan. One thing nga maka-preserve sa unity ug panaghiusa sa church, malikayan ang conflicts. Bitbita ang attitude ug ang character nga para lang sa church. Ibilin ang atong kinaiya nga para lang pambalay. Sabtan? Sa balay, of course, maginta magtago-tago usahay. Manggawas maginta ang bad side nato usahay. Balay ra na. Ayaw dad-a sa church. Nasabtan? Na ay proper attitude nga para lang yun sa church. Na ay attitude nga para lang pang pag-atubang sa Ginoo. Nasabtan? Oh, once ato nang bitbito, nag-abot sa church, uy, wa man di ikus balay. Oh, hapit. Pero, napugan kay di man di ni balay. Oh. Nga nung gibuhat ato na for the sake sa pag-preserve sa unity sa church. Kay kung dadaw na ito atong kinayas balay, abot sa simbahan, mawagura na po ni balay, ni kaduhang balay na ito. So daghan ang dili makasabot, maglisod og deal sa atong kaugalingon. Number three. Be realistic in our expectations. Be realistic in our expectation. Realistic ta ba? Ayaw expect og too much sa usa ka igsuo nimos pagtuo. Kung naa kay kaila sa church nga balaan kitan-aon, kurbata pa lang murag santos na gyud. Iniglitok pa lang sa song, sa pagkanta, uy kini murag anghel mo kanta. Tan-aon yung murag balaan, no. Ayaw expect og too much. Be realistic. It means expect gyud ka nga naa pud siya failures. Naa gyud siya imperfections. Expect gini mo nga kanang tawhana naagid nay sala pod nga siya lay kahibalo. Nasabtan? Ayok expect nga perfect gid na siya. Kitang tanan kana imong tapad nas tubangan o nas likod. Ayok gyud expect nga magsigi kag ka please niya. Kana bang inikita bitaw nimo ni kabuntag Domingo, oy malipay jud ko makakita ko nimo ba? Moabot gid ang time nga di na pod ka malipay. Expect na lang na nimo. Yes, mang-abot gina nga panahon, nga naman na sa tungod kay walay perfect nga Kristohanon. Amen? Wala gyud. Bisan pag kapila ka na Kristohanon, kapila ka sigdawat, kapila ka gibautismuhan, wala gi perfect nga Kristohanon. So kung magsikag expect niya nga ako andi kini sa imong kadasig nagdepende na bitaw niya. Oh, dasig ko kay ni kanta siya. Nyaog, di na namukanta, napagaw na. O, di na kadasig. Dasig ko ano niya, kay maikis sa mo, welcome na ko.
kunya kung nasa problema, di na sa ganahan mang welcome. Mapiktuhan pod ka. Ayaw idipindi imong kadasig sa igsuo nato sa church. Although importante na makadasig mang good kung imong tapad na kay imagine po nimo kung duha lang naglingkod din, ma-discourage po ka. Masama po nga church ba gini? Or basig ko alam eh, ganang, unsan niya ako nanian. Makadasig man, good, pero ayaw himong basihanan siya sa imuhang kadasig. Imong i-expect nga naagid tay imperfection. Muabot ang time nga ma-offend ka sa imong higala. Dapat kay balo mo, anak. Kaya kung di mo kay balo ana, di niyo na-expect, diha mo dali kayo ma-offend, ma-discourage. Kanang imong pinaka-close karon, i-consider po one day, posible nang ma-offend ni mo. Ikaw ang maka-offend niya. Siya po maka-offend ni mo. Pero kung imo na nang gi-anticipate daan, di na ka ma-shock, di na ka ma-surprised. Tungod kay dili ta perfect. One time, si Paul, Peter, ni duol sang Christ si Kreto ingon sa Ginoo, pwede mangutana? Ingon si Christ, yes. Ingon si Pedro, bao na to? Mangutana. Kapila man ako pasayloon ang ako yung soon kung makasala. Ingon si Pedro ha, ikapito lang ba Lord? Gamit po niyang 7, ikaw kay perfect number 7. Ikapito lang ba Lord? Yeah, medyo proud na si Peter kay, uy, pito, daghana na ang pito ha. Kaduha lang gani, murag sakit na, pero gipito na ko Ginoo. Ingon si Kristo, ay Pedro, kagamay anong pito? Dili, 7 Peter. 70 times 7. Pila na? 70 times 7. O, diba? Pero ang answer, dili na mao ang answer. Ang gitudlo ni Christ, dili mathematics. Dili literal nga number. Mura na yung answer nga dili mao. Muna answer nga dili answer. Kaya gitudlo ni Christ, kung mupasaylo daw kang tao 70 times 7, it means it is an attitude. Kinaiyag yun ang pagpasaylo. And dili niyo ma-appreciate ang forgiveness kung walay makasala nimo. Sakto? Oh, mamita ingon si Christ, forgive one another as I forgive you. Unsa tang gipasaylo sa Dios in anak punta, mupasaylo. Importante ang forgiveness. Andam ta dapat mupasaylo nga no, kay dili lagi ta perfect. Dili gid ta perfect. Yes, that's number 3. Dali la kung wali ron. Number 4. Ah, number 4. Ato kos number 4. Muna introduction ako. Bitaw, last point, number 4. Okay, number 1, focus on things we have in common. Number 2, realize we must continually work at unity. Number 3, be realistic in our expectations. And number 4, offer encouragement instead of criticism. Mo-offer ka og pagdasig instead nga pag-criticize. Nasabtan? That's one thing, very important, nga ma-preserve na to, mahimutang good nga agent sa unity. Oo. Now, di maging malikayan usahay ang atong pagkamaritis, mabit-bit na to sa church. Bisa ako makamaritis, mga ganito. Kanang kami mga men, diya, mag-Bible study to, ninyong nagkuan namin, nag-Bible-Bible. Usahay, mga maritis po mi usahay, eh. Kamong mga ladies, kamo among pangmaritisan. Oo. Muna di mi gusto mag-join ang men o ladies. Kaya di mi kamaritis. Pero na yung mga maritis nga di gid healthy. O mautoy dili na to bit-biton. Amen? Na yung mga butang nga di gid ang ayan sa sultihan. Pero kung naaman, nagi maritis nga murag di gid maayo, ang atong buhaton, ato siyang i-encourage instead nga ato noong i-criticize o natay i-criticize nga tao. For example, hala si Kuan ba? Nabantayan nako ba? Nga di naman sa mo tapad na kong lingkod. O bisan mo pagtapad ko nakagi kong church nga na-offend siya nako kay wa nako sa nalaman o pag humagsimba. Kagi na mo anak. O,
And pag confront niya nako, pastor, nahiubos ko nimo. Patay usagi sala nako ani. Wa gyud ka nang lamano nako humagsimba. O ni may nanay nga tao kabalo kay edad mga 80 plus. Mga nanay naman good. Kana mga nanay bitaw, panglamanuha gyud din tao na ninyo. Ha? Ay kalimtan natay pila ka nanay sa likod. May mangluod din tao na. Pero once ka na nga mga nanay dasig, dali kinapaluto og binignit, biko, puto, muna'y ganahan lutuon sa mga nanay. Kaya ka ng mga modern mommies ang pangluto na spaghetti, pasta, may nanay naman. Pero ka ng mga nanay, oh, lutuon magbingka, budbud. Wala na may mga inana kayo karon. Muna, lamanuhan na itong mga nanay, ha? Gamit kayo na inig family day. Okay. Nang luod siya, kaya wala ko nalaman, no? Once na'y muduol ninyo, huy, kabalo ka. Lain na ginisi ko ano inana manggod siya. Ikaw nga ahinti niya. Ho, himan niya. Ang iyang gi, ang iyang pag-share, dili to marites, tinudaan na'y good to. Nga nangayon siya'g advice, sa akong buhaton ani, kay murabag lain akong feeling na niya. No, na-offend ko niya. Ang siya nga gisgutan, ikaw ang ahinti adto. Uy, ingon na ba ni Pastor John, protektahan ako to. Uy, ingon na ba Pastor John, ingon ang Bible, na protektahan ako ang church. Sige, ma'am, sir. Kung naman siya inanang attitude, sige lang. Atong iampo. Dili ka mo musugnod. Dili ka mo criticize. Dili ka mo ingon, bitaw, no? Maupo niyang gibuhat na ako. Agoy, duha na mo, nagsugnod mo siya sa gusa. Ha? Di pag yun, krudo. Special pag yun nga fuel. Di pwede tingis daw, dako kayo silaog. Oh. Bitaw, mo pa nang ibuhat na ako, atong ingnan to si Kuan. Hindi na naghan na mo. Atong ingnan ang uban niya, ing mo yung pag ato lang ni ha? Niya ka nang ato lang ni ha? Tibok church, may magkabawa na. Oh. Munang sa imo palang daan, tinudaan na yung manyang concern, so tabangunon siya, encourage siya. Encourage siya. Bisag kabalo ka nga tinuod to yung gibuhat, ayaw sugnuri, ayaw criticize, ikaw mo ingon, sige, kung naman siya inana, atong mangita tag tao nga pwede maka-advise niya. Oh, ato siyang pa-advisean. Kay kabalo ko, kana si Kuan, maminaw ang puna, basta na mo advice niya. Pilia ang nindot nga mga words in town. Nayuban, nindot imong intention pag-advise, dili lang mao ang pulong nga gilitok. Oh, kana may nga bitaw ka, usa kong buhaton, sis, na-discourage sa mga kusa kung kung ano, bana, oy. Ay, sis, padayon nagpangalagad, sis, pasagdiin na imong bana, sis, di na anak sa Ginoo, sis, padayon nag-serve, sis, sakto imo intention, di ba, ingka, as padayon. Pero on the other side, imong gi-criticize ang bana. Dili gapon mao. So, muna'y punto sa careful ta sa mga choice of words. Ang pinakanindot to tong buhaton is, sige, iampo na to na. Kanang imong problema, kanang tawhana, i-pray na to. Ay, pwede yun, i-pray na to, sis, nga gabaan. Ayaw po na, mao. That's criticism, gyapon, condemnation. I-pray na to, sis. Ignon ako si Pastor John, basi maka-advise siya. Kaya nga nabitaw, ha? Once makakita tagsala sa usa ka tao, naapod biya kay sala nga wa nakitaan. Oh, inaagabi kay kag sala. Ikaw, last na lang ka. Nga ikaw po, nang lapas nas last, dagan kay kag sala nga ikaw lay nakahibalo, imong silingan. So, isip na pag-protect sa body o sa isig kay suon, kita na ang mustop sa isa ka-spark sa isu. Kaya ang spark, may kag-spark laman na pastor, pero ang spark, makabaho na gasolina eh. Di ba sila o? Na? Makabaho na baho sa butane ang spark. Musiga, dahil na, may lagpresa mong butane nga pila kapusporo mahurot, una pa musiga. Pero sultihan ti ka, yes, muna ito ang trabaho. Agent ta sa body ni Christ. Ahinti tang tanan na, amen? Amen. O, mabito, nag, pamukabantay, nag-Amerikana mi. Kamudigin mo kaget sa wali yun. No, ang wali na to, magdepindi na sa attire, sa choir. Next time nga ni, magkuan na mi, kanang mag-t-shirt, mag-polo lang ni sila, posible atong wali, na di po kayo, kanabang di kayo stricto.
Pero nagkurbata gani mi, posible eh patay-patay ning waling pastor o basin ahinti, no? Na may ahinti sa St. Peter. Agenta ni Christ, agenta ni ninga church. Buhaton nato tanan ang makaayo para sa iglesia, makaayo sa usa ka igsuon aron kung kita ang gamiton sa Ginoo nga makahatag og kalinaw advice sa usa ka tawo, makasulbad sa problema. Dawato nato ang ganti gikan sa Dios. Amen. Amen. Kanabang sa ato ang kitang gigamit sa Ginoo nga usa ka problema ni sister ni brother na sulbad tugod nato. Pero kung kita ang hinungdan nga ni sila upod, dako po ganti. Pero ganti nga dita malipay. Yes, ingon ana ang church. Muna ingon si Paul, accountable ta, responsable ka sa usa ug usa sa church. Muna kung sa church bitaw na aywa na kasimba, ayo naghulat na, kanusam ni bisita ang pastor, oy. Oh, kayo ko, di isa ko kabantay usahay. Pero kung silingan ra mo, ikan na ni muad to. Ayo, na imong gos diri, bago pa gining luto. Basin ko, ano sa'yo problema, wala na kay kasimba. Accountable ta sa usa ug usa. Nagani mo simba din ibugat na kignaong, muragi kumot na pisong naong, nanay problema, duulagod. Inigpaniod to. Sis, kumusta man ka sis? Tao naman tawa kasimba. Dapat responsabilita nga mahimutang kadasig sa usa ka tao nga nagluya na sa pagpangalagad. Amen? Amen. Amen. Likaya na to ang pag-judge. Kung asa kasimba, unfaithful giniskuan. Grabe ni ka-carnal. Grabe ni ka-imatsur. Baby pa ginis siya. Nga, wa dito kasimba kay nasunugan in town. Oh. Nabito ni tabo bitaw na gi-judge and then dako di kay problema ni tabo sa balay na guilty pa na konsensya pa noon siya. Wa ta kabalon sa struggle sa usag-usa nato. Matag-usa nato natay problemang gibit-bit. Na kay problema si mong pamilya, si mong relasyon, si mong kwarta, na kay problema si mong kinaiya, problema si mong bisyo, problema si opisina, sa eskwelahan, si mong mama, papa, si mong bana, paris, natay tagsa-tagsang problema. Nag-abot na itong church, ginatry na ito itong limot, pero uli na ito sa balay, mahinumduman na punto na ito. Munang matag-usa na ito din, gamay lang nga bikil, dali gid ma-discourage. Ato yung hinumduman. Muratag, baso din ba, kanang wine glass, na fragile kayo, ang pingan in town na ito ang matag-usa. Nga di ta makabuhi negative nga words kay once makabuhi ta basin mautoy ikabuak niya. Lisod na kayo balikon. Bantayi ato mga words, to actions. Nya di man ta kabantay mo nang kita nay mangayog pasaylo daan. Ya di man ta kabantay basin nanay na offend nato mo nang di punta basta-basta ma-offend dayon kay basin kita na himo putang kapandulan sa uban. Wala lang ta kabantay. Amen ba? Amen. And hopefully, and I pray nga mahimutang responsible and accountable nga agent para sa tuigsuon di as Ginoo, para kang Kristo o sa iyahang iglesia sa yuta. Amen. Let's bow down our heads. Father in heaven, thank you kay Lord sa reminders nining buntaga. Nga kami di ang tanan Ginoo, responsable me o nami tulubagon Lord sa matag-usa nga kauban na mo sa church. Tulubagon Lord sa body ni Christ. Nagpray mi Ginoo nga matag-adlaw ikaw magapahinumdum namo nining mga butanga. Nga dili man mi perfect Lord pero unta Ginoo ma pili namo ang sakto nga mga attitude ug kinaiya nga ikaayo Lord para sa buluhaton sa Ginoo. Lord naman mi problema matag-adlaw naghangyo gyapon ni Amahan nga ikaw magadasig namo sa kanunay. Ayaw in taon mi Lord biyae nga na-discourage. Ayaw unta Lord limti Lord ang among mga need. Nasayad mi Ginoo nga di ka makabuhat nining tanan. Ang punto na mo Ginoo nga Lord dugangi amo pagtuo, dugangi amo ang pagsalig nimo Ginoo nga dili mi basta-basta Lord mo give up. Kung makadungog man mi Lord o mga butanga maka-discourage na mo Ginoo, dili unta mi basta-basta Lord mo withdraw. Unta Ginoo mahimo ming madasigon kining tanan Lord part lang gyud sa akong pagpangalaga diha nimo. O kung naami makitaan Lord ma-discourage na Ginoo unta mahimo ming instrumento para madasig sa pagbalik. Nga kini nga church
bisan kami Ginoo pipila lamang, pero ma-maintain, mabitbit na mo ni Lord nga klase nga kalipay, klase nga kadaugan hangtod Ginoo diha sa dapit nga mangiandam kanamo. Thank you Lord sa kaigsuonan sa FMMBC nga gitagaan mi ni Lord og church members nga submissive, malipayon, na-teachable nga attitude Ginoo. Thank you kay Lord sa imong pag-provide nini nga mga kaigsuonan. Unta Ginoo, mampingan na mo ang matag-usa sama sa pag-amping po din mo din hinam. Kining tanan ang mong ginasaligan, Amahan, hangyo imong Holy Spirit mag-bless kanamutanan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. O Amen.